Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning pinalahi nga sugilanon. Si Andre ug si Ethan. Si Sophie Jimenez ang tawag ka. Sige, tawag ka. Hello. Hello, Andre. Kumusta? May mo makita ta, ha? Andre? Fiona. Fiona. Hello? I'm sorry, Andre. Naadi ay si Fiona. This is related sa buot na mo ni Daddy Gabby nga ipatrabaho ni Okay. Pero, Sophie, sa pagkakaroon, may importante kong giyatiman. Tinod akong gisulti. Maybe tomorrow or within this week, manawag ko nimo aron masturyahan na ito kanang imong gingon. I understand. Nagka-disturbo ninyo ni Fiona. No. No, it's okay. I understand. But don't forget what you say. Nga manawagan ako tomorrow. Hopefully, but kung dili ganit ko makatawag nimo by tomorrow. Basta, within this week. I'm sorry, Fiona. But, wag ko mag-expect nga siya ba ang nanawag. May buot ay kuno silang ipatrabaho nako si Mr. Gabby Jimenez. Inungdan nga buot unta siya nga makikita nako. Pero akong gibalibaran sa rason nga... Nga nung imo man siyang gibalibaran nga makikita niyo. Kung purely related sa imong pagpanarbaho ang tuyo. Sa pagkatinood, buot ko siyang balibaran. O nasayod ka kung ngano. Kay pabilin ko nagmonitor ni Ethan. Tingali kayo mo malang ka ng rason aron dili umasok. Ha? No. Dako ko pagsalig nimo, Andre. Misalig ko nimo. Fiona. Salamat, Fiona. I love you. I love you too, Andre. Shit. Di ko lang tuyuon. Nga patiun ko kalakot kung makadungog sa nga ni Fiona. Napinagkit ko si Andre na mismo ang mulitok ni ini. Di lang na ako tuyuon. But I don't like her. Bisan sa akong pag-ilaka niya nga maayos siya. And I know kung anong ingon ini nga akong gibati. Nasayot ko kana tungod kay... si Daddy Gabby. Hello, Daddy Gab. Hello, Sophie, my dear. Nagpahingon ako niya sa imong office. May gusto na akong napag-exultihan mo. About sa unsa man unta kana, Dad? Abot ko na lang niya sa office na magsulti. Basta, importante kini. Okay, Dad. Paaboton ko ikaw. Okay, my dear. Bye-bye. Bye, Dad. Unsa man ka importante ang pagpakigsultihan ni Daddy Gabby na ako. Unsa man ka. Nagpahingon ako sa office akong anak, Professor Charles. O, mao ka ng butaga. Nga ako mag-exultihan ka niya. Tuwan ako. Thank you, Gabby. Come on, man. Yes, come on, man. And you know what, Gab? We need Sophie, your daughter. Aron nga, may bawa na to kung aduda bagayoy koneksyon kang Engineer Andre Martin kadtong gitawag karon og superhero. Nga mo'y miluwas sa iyang hinigugma nga butong tang kidnapo nila ni... Excuse me, Professor. Punsa ka itong giingon mo? Ha? Wait ko isap ni Professor Charles. What I mean, Gabby, is... ang buot akong ipasabot, ang babae god nga, buot untang kinapon ba? Girlfriend ni atong Engineer Andre Martin. Nasayod ko na Professor. Hagago ba nga? May mo bang unya na nato padayonon gining atong panagsulti, Gab? May kulwiting ko nga gipaabot. Kinahanglan na ako nga matubag. Anyway, right after sa mo panagsulti, mutawag ko pagbalik ka nimo. Okay, Professor. Magpaabot ko si mong tawag. Okay, Gabi. Bye, Professor. Bye, Gabi. Unsa ka tong botong tang isulti ni Professor Charles. Naghiskot siya sa pakyas kapag kidnap niya tong Fiona, nga girlfriend ni Engineer Andre Martin. O nagkabinson siya sa duha ka kidnapper. Apan kalit siyang napahunong. O
O wala gipadayon ang pagsulti. O hinoong mi-divert sa iyang sinultihan. Mura siya nagkaila sa duha ka kidnapper. Oh my. Oh my, oh my. Waga siya ma-involve sa buot-untang pagkidnap sa girlfriend niya atong Engineer Andre Martin. Waga. Unsa pa ka ng buot mong pagkigsultihan ka na ako, Daddy Gab? Dad? Sabi mo, Sophie, my dear, ang gusto kong pagkisultihan mo related yun sa business nga mong ikasabutan ni Professor Charles about sa humanoid robot. Nga nakasiguro ko, nga hangpon yun sa global market. Apan sa nagpaingon ko nimo dinhi sa imong office, napahulong ko, kung mao'y misantop sa ko, lahuna, ang pagutana, kung unsa yun ang hingpit nga katuyuan ni Professor Charles sa pagpakigsuod o balik na ko. Kanato, Wa ko ikaw sabi, Daddy Gab. let me explain, my dear. Na-realize na ko sa buot ng mahitabo sa Professor nga ingon ba sa buot lang kita niyang gamiton para sa kaugalingon niyang interes. Labi na ikaw mismo nga akong anak. Unsa? Dad? Paminaw, mao kini ang buot niyang mahitabo. Nga maingon ta nga contradict sa akong giremind nimo nga dili makigsuod niya itong Engineer Andre Martin. Kaya sa ako yung pagsabot sa gusto niyang mahitabo. Gagamiton ka aron makigsuod sa mga engineer aron nga magagather ka og mga informations about sa nabaliog karon o gitawag diha sa internet og social media nga superhero. Nga nasabot ko, nagtuo siya nga ang nagluwa sa girlfriend ni Engineer Andre Martin may connection mismo sa pagka-scientist o pagka-inventor sa maong engineer. O kini ko bo, gagamiton kita ni Professor Charles para sa bisan unsa pa niyang katuyuan. Kaya kinsa ba siya nga buot mo ingon ni kanato? Taas man to ang iyang naabot kung sa iyang field nga gisudlan ang pagkahisgutan. Apan, wara usab siya sa abog kanato kung sa kaadunahan man lang gani ang hisgutan. Kay mas kwartahan pa kita kay niya. Ug waay butang nga dili nato mahimo. Kay we have all the resources. Dili lang sa kwarta, apan sa influensya usab. Dili lang sa kagamahanan. But sa business sector usab. Globally. Dili ba? Daddy? Isabtan mo siguro ako, Sophie, my dear. Yes, Dad. Hisabtan ko ikaw. Ug sa imong gipanulti karon, ingon sa nausab-usab ang akong impression kang Professor Charles. Ug kung sa ibot mo ipasabot. Kung seryoso magani kita nga musud sa negosyo bahin ni ining humanoid robot, mahimo man tingali nga dili na kinahanglan nga makig-alayon kita niya. Kay may kwarta kita. Maka-finance kita bisan pila pay atong gaston. Ug dili kay kana lang, kay may kwarta kita. Mahimo nato ang bisan unsa. Ug mahimo kitang mo-hire og mga scientists and inventors para sa maong negosyo. Ug kaugalingon tang tinguha og interes. Wa ka bang mabati o kahadlok, Fiona? Nga ako ang mimaniho nining bagong auto? Sa pagkatinuod lang, Ethan, okay nasayod ko sa imong nature. Kung unsa ka, dili ko lang tuyoon nga gipangulbaan gyud ko inining atong biyahe. Relax lang, Fiona. Timan nga kung may salig ka ni Andre, angay kausab ng musalig na ako. Yes, nasayod ko. Kay ikaw og si Andre usara. Anyway, unsay imong gibati nga nagkauban na usab kita pagbalik? Kung ibalik ko kanimo ang maong pangtana, unsay imong gibati? Tubagon ko ikaw, nga wa ko makasabot karon sa akong gibati, nga gikauban ko ikaw pagbalik. Wala o wala gayud. Karon lang ko mobatig ingon ni ini, Fiona. Karon lang. Kay ngano? Unsa man dayang imong karong gibati, Ethan? Unsa man? Lahi kini. Og wa ko kinihisabti. Kay karon lang usab ako mobatig ingon ini. Ug mao'y hinungdan, nga dili usab ako makapasabot kanimo bahin ini. Ethan? Kumusta nakakaroon ng kapakig-uban ni Ethan kang Fiona? Pero mga oras, office hours na. Meaning, tuwa na sa office si Fiona, ug mitrabaho na. Pero siguro una na ako nga dili ko makadisturbo sa trabaho ni Fiona. Makita na ko diri through radar system ang location karon ni Ethan. Makita diri sa mga location ni Ethan. Ana karon siya sa downtown. And he's moving. Suwayan ko sa pagkontak. Ethan. Ay,
Hi, Andre. Kumusta? I'm okay. May, kumusta ang imong papakiguban ni Fiona? Everything's okay. Good. Thank you, Andre. Nagpasalamat ko ni Mugda ko nga gyatagan mo ako higayon. Nga mahimong caretaker ni Fiona. Nakita na ko diri sa akong smartphone ang imong location. Anakas downtown. Yes, isuroy ko. Misulod ko og mall din, makita na ko ang daghang mga tao. Ug sa imong ikasulti sa imong pagtipon sa mga tao disguwas. It's one of the best experience kining ako na sinati karon, Andre. Really? Yes. Ug gano nakaingon ka man ana? I come to realize how good is your creator. Kung noon siya day kanindot ang kinabuhi sa tao. Mao ba? Yes, Andre. Og tungod din how I wish nga ako may sama kaninyong mga tao. Ethan. Kaniya kini mga program data sa set of emotions nga akong giapil pag-install sa system ni Ethan. Limitado lang kini. Bataw kam nga nakaingon siya na ako di atong iyang kingon. I come to realize how good is your creator. Kung noon siya day kanindot ang kinabuhi sa tao. Yes, Andre. Og tungod din how I wish nga ako may sama kaninyong mga tao. Imposible kini. Imposible kini. Unsa kining imong gibuhat kanako, Professor Charles? Nganong karon lang ako makamatngon pagbalik? It's more than 10 days na ang nakalabay suma sa date nga na-register sa akong system before ako na totally down. Anong nangutana ka man ako ni Ana? Wa ba di ay ma-register sa imong history and memory? Ang nahitabo kung nganong karon ka lang nako ma-restore. Dili ka na ba di ay makarecall sa akong gibuhat kanimo tungod sa akong kalagot? Pipila kahigayon nga na-initialize ang akong system. May nakita nga mga files and dates o diha nako gibasi ang akong giingon nga more than 10 days ko na down. But these folders are empty, and that may be or possibly my system is corrupted. Shit. Corrupted. Unsay nahitabo kanimo, Bravo? Corrupted. Unsa? No. Corrupted. Dili kini mahimo. No! Oh, damn it! Hinay-hinay ko na unta nga na-restore si Bravo. Apan, may short circuit ay sa ilawom sa mga hardware. Hinundan nga may nasunog hardware nene. Makalagot. Bullshit! Ang akong phone. Disturbo. Si Brex. Hello, Professor Charles. May tawag ka. Libaw ka ba nga nakadisturbo ka na ako? Di ako sa laboratory. Sorry. Sorry kayo, Professor, kung nakadisturbo ko rin mo. Pero bitawag ko kay may mahinungdaron kong isulti ka rin mo. Bahin ni Andre Martin. Bahin ni Andre Martin? Unsa ka na, Brex? Ha? Unsa ka na? Di kami karon sa kamol sa siyudad, Professor. Humana mo sundi ni Chuck ang auto ni Andre Martin. Di ni kinigiparking og misakay siya lain nga sakyanan paingon gawas diri sa mall. Ug unsa ba ang nakaimportante niining pagpahibaw mo kanako, Brex? Sa imong pagsunod-sunod niya ng Andre Martin. Ha? Unsa ba? Professor, dili kay usa lamang kini kahigayon nga amo siyang nasundan. Ngayon gihapon ini ang pattern ngayong gihimo. Diretso ha!
sa pagsulti breaks kung sa'y buot di mo ipasabot. Mao among pagtuo ni Chuck, Professor, nga may milagrong gibuhat si Andre Martin. Nga buot niyang ililong sa mga tao nga nakaila niya. O kung saan imong ipasabot, ha? Unsa kini sa imong pagsabot? May ebidensya ka ba? May nakita ka ba? Dili ba nagduda ka, Professor Charles, nga may koneksyon kang Andre Martin katong nabaniog o gitawag nga superhero diha sa social media? Nauna-una na mo ni Chuck, Professor, kung unsa may katuyuan sa iyang routine, gagihimo kung wa siya gilikayan, nga masayod sa iyang mga lakaw. Unsa imong kunahuna bahin ining akong gisulti, Professor? Unsa? Husto si Brex. Magapaduda tuod kayo. Ngayon ini ang routine ni Andre Martin. Niya sa akong messenger gisend ni Brex ang mga hulagway sa managlahi nga higayon sa ilang pagmonitor kaniya. Kinahanglan tuod nga masuta kung nganong ingon ini ang iyang routine. O kung asa gid siya mo paingon, human niya mapark sa usa ka mall ang iyang naandang auto nga gamiton. Shit. Nagkalitan ko sa pag-vibrate sa akong cellphone. Kinsa kini nga animal nga tawag? Damn it! Si Gabby! Kikasubo ko, Professor. Nga wa pagkat makakuha og information si Sophie. Nga akong anak, ang Engineer Andre Martin. Kada tungod kay, idlas kinitawhana. Kung ingon ni Ana si Andre Martin, may mo matingali nga makapangita o paagi ang imong anak Gabi. Nga makuha niya ang atensyon ini, dili ba? Kung sa ibot mo ipasabot, Professor. Nagkaduog katingali sa ilang giingon. Yeah, for every success and failure of a man, there is always a woman behind. Right? O sa maong linya pa lang, isabtan mo na tingali kung unsay buot na kung ipasabot. Wa ba? Professor. Giminusan gyud nato ka na maong Professor, Daddy Gab. Mao ka na hinungdan, Sophie. Kawala ko magdugay sa pagpakisulti niya. Siborag, ubos na lagi kayo ang pagtanaw na to. Kamahimo na lang niya nga sayon-sayonon ta kung sa iyang gusto nga ito himuon. Shit! I hate that Professor, Daddy Gab. Ug tungod ni ini, gusto kong mukwit ka kung unsa may inyong kikasabutan. Sophie. Ingon din ini ang kinabuhi sa tao. Usag-usa, may managlahi ng estalo sa kinabuhi. Dito sa atbang, may tao nga naasadap din, naninda. Huwag ko masinati kung unsang ilang kinabuhi dito. Bulabang ko, samtang stop ang signal. Oh, may kusog nga auto nga nagdagan, paingon ako. Badas magan ko. Uy. Anong nag-alarm kining akong smartwatch? Yun na. Kadit. Nag-flashing kining icon nga. Timailan sa kong koneksyon ni Ethan. May nasuot. Nag-flashing kini. Disconnected. No. Naputol ang akong koneksyon nga tukang Ethan. No. Unsa hinungdan ini? Ngano kini? Dili. Di kini mahimo. Di kini mahimo. Hello, Chucky. Ikaw yung Brex? Di ba mahimo nga ganan mo tawag na akong Chucky? Ganun daw, tawgon kay kawag Chucky. Nga Chuck man ay mungan. Mas klas paminaw ng Chucky kaysa Chuck. Di ba? Oh, basin gusto kang upgraded na kung pagtawag ni mo. Chuck ha. No.
Ingon mo inoong sambutan, oy. Ay, napagreklamo kung unsay akong ganahang itawag nimo. Basta para nako. Ganahan kong mutawag nimo og Chucky. Dili Chuck. Tuhan na, oy. Yun na. Nanawag ka man. Kumusta na ang lakaw nimo sa pagpaniid nitong Fiona nga hinigugma ni Andre? May magkuhaan pa bagihapon niya? Gawas ni Andre? Ano na bagihapon, Chucky? Tuhan na, oy. Unsa man? Wa ko makakita ron po na Brex nga may tao dili gawas sa company nga gitrabuhan ni Fiona nga nagpaabot niya. Ah, mao ba? Kung mao, unsay imong huna-huna diha, Chucky? Ikaw, uskay maayo. Buang. Kinanglan ka pa bang tudloan hiyag unsay imong buhaton? Nabaho ka unsay plano. Ang gusto ng higayon nga atong gipaabot buang nga ka. Ikaw na'y bahala diha. Ug unsa ang imong buhaton uban sa imong mga kauban. Bahala na mo diha. Bisag yun sa dagos pagbalik sa connection nga tukang hitan. Pero di yun ko makakonek. Kay bisan diri sa digital map. Di na ko matrace kung hain siya karon. Oh no. Lalo kini. Unsay ni tabunitan. Hain siya. Na-install ko na sa body compartment ni Bravo ang pag-uong hardware nga makadugang sa kakusog sa iyang processor. Pero yun na. Reviewon ko na nga pag-tap na ko na yun sa PCB board. Kung wa ba mabali ang iyang polarity. Kaya kinahanglan maniguro ko. Kaya makayamong kinigdakong kadaot sa system ni Bravo kung masipyat kini. Dili ka na lang. Ikan pa usab sa abroad kini nga maong unit. Og mahal pa kayo. I need to check sa tanan nga connections. Og siguroon kung wa ba'y mga grounded. Yes. Okay. Limpyo kayo ang akong pagkatrabaho na yun. Suwayan ko na paghatag og power si Bravo. Aron nga, matanaw na ko kung unsa gyud kini ka-epektibo. Ang iyang digital power switch. Ako nang i-on. Ano yan? Ana. Misiga na ang power LED indicator. Di nagpasabot nga misud ang kuryente sa entire system ni Bravo. Ana, miandar na ang iyang central processing unit. Mabalik ka na, Bravo. Hingpit ka nang mabalik sa normal mong estado. Ug mas intelihente pa kaysa una kong trial nga gihimo ka na imo. Shit! Animal, magkalagot! Nasunog ang hardware nga bago ko palang i-install sa body compartment ni Bravo. Miyasuki ni. Damn it! Buisit! Shit! Kailan ma-off ko ang iyang power supply aron na dili mo dako og mugrabe ang damage na ini kang Bravo. No. Nira. Damn it. Umana. Pero nagkalitan ko og dayon ako ma-disconnect ang power supply nga akong nahatag sa system ni Bravo. Buisit!
Kininanawag sa cellphone. Mga naghatag ka na akong buwisit. Kinsa ning animalan eh. Si Rex. Ang hinampak. Rex! Hello, Professor Charles. Nasuko ka ba? Naglagot kang nanawag ko? O kinsay malipay sa imong pagpanawag, animal ka. Nga naghatag ka malang og buwisit na ako, Rex! Ha? Uy, unsa ko'y sayop na ko sa pagpanawag nimo, Prof. Nga may maayo man akong tagong balita nga isulti nimo. Hilom! Dili ko interesado. Dili ka interesado, Professor? Dili ba gisugo mo man kami si Chuck nga mangita og paagi aron nga may bawa na to kung may koneksyon ba gyud kang Andre katong way ayo nga gitawag nila sa net o superhero? Dili ko interesado. Ha? Uy, sigurado kang dili ka interesado nini, Prof? Naglabad kini akong Rex. Kung sa mukhang animala ka. Kung mao na nga dili ka interesado, Prof. Unsa may buhato naman nining Fiona nga hinigugman ni Andre? Nga mo na gyud nga nakidnap. Unsa ka to, Rex? Unsa ka to? Unsa tong giingon mo? Nagutaan ako nimo, Prof. Kung unsa may among buhaton karon ni Fiona nga hinigugman ni Andre? Nga dili ka naman di ay kaha interesado nga to niya. Animal! O kinsay nagingon kanimo nga animala ka? Nga dili ko interesado niya. Uy, mabag-o ba gani kang nagingon, Prof? Unsay nagingon ko? Hain karon ninyo si Rada. Hain, Rex! No, hangtod karon. Huwag yapon ko makadetect og signal kay kanitan. Ug bisan diri sa digital map, nagipasuway na kog search sa iyang location. Apan wa ko gyapon sa matrace. Hain makaday si Ethan. Hain magid siya. Si Fiona. Si Fiona Todd. Kuntakon ko siya. Call Fiona. The number you have dialed is either unattended Unattended si Fiona. Please try your call. Tingaligdag-uban sila. No. Hain ka, Ethan. Hain ka. Gadihan raman to nagbarog-barog sa Miss Fiona dire Sir Andre. Diha may gawas ay. Pag human yung lag-out his biometric, nagbarog-barog to siya. Mga tao-taon kita diya. Murag may gipaabot pa. Kaya naglantaw-lantaw man. Unya, may gikontak. Bigyan ako ikaw yung gipaabot o gikontak, sir. Nakabantay ka ba sa iyang pagbiya, guard? Ang buta ko ipasabot. Sa iyang paglakaw, kung di sa mo paingon. O baka may auto bang nagkuha niya? O adun na ba siya'y gihubanan? Pastilan, sorry dyan kayo, sir. Wala dyan ko kalingkat. Nabisi ko, sir. Kaya, nag-check mo ko sa mga mo-out, sir, ba? No. Di kinimay mo. Hain si Ethan ug Fiona. Hain sila. May CCTV mo dinapita, guard? Basin og mahimo na ito kining matanaw. Wow, sir. Close na ang office sa IT, sir. Dito na himutang ang monitoring o ang unit sa mga CCTV na to din, sir. God. Sabay kong buhaton. Unsa man. Nagsusi ko din manong. Aron mangutana unta ko nimo kay ikaw ang caretaker na ning gipuyan o gabangan ni Fiona. Kung niabot o nauli na ba siya dinhi? O am ko na ko sa makontak sa akong pagpanawag niya. Ano tinid ang iyang unit?
Pastilan, sir. Wado ko makabantay nga may abot si Fiona. May lakaw magani. Si Maring ba ang iyang alalay diha? Wa po diha. Wa lagi mauli sa naandang bitaw na yang oras nga mauli, sir. Asam ko na niya pagitaas, Fiona. Nawag yun ko ikatubang himuana, Sir Andre. Oh, God. Basin, ug may gihapit lang tingali, sir, gikas trabaho. Ambot naghanong. Pero may lang unta kung ingon na. Apan kung mao magani na, nganong dili mo siya makontak? Bitaw sad, sir, no? Tingali po og naglubat. Usahay dili na makalikayan nga malubat ang atong cellphone. May power bank si Fiona, manong. Nga magamit niya anytime kung malubat ng iyang phone. Pero huyo sa awa ba mo mag-away, sir? Masin kung may ipangluuran ba? Wa may problema sa katapusan mong panagsulti. Maayo kayo nga kung conversation nga niya. Sige, nung. Di lang ko magdugay. Kaya magsusi ko sa mga dapit nga posibleng adtuan ni Fiona. Pero magbili lang kong number ni mo, ha? Kaya kung mauli na gani siya din mamalihog lang kong message na ako kung mahimo. Oo, sir. Bili lang kong number aron maka-message na yung kunipog maulis Fiona. Salamat, nung. Wala kong masayot kung naasa kong pagitas, Fiona. Sakit na mismo si Ethan. God, ipalayo lang kining akong ikadlokan. Maluwi ka. Ang laptop, may alarm. May resulta na sa deep scanning nga akong gihimo kung hain karon mahimutang ang auto nga gigamit ni Ethan sa iyang pag-escort ni Fiona. Relocation. Anahas downtown. Nagdili kayo halayo sa kampanya nga gitrabahuan ni Fiona. At tuon ko na yung kining maumula. At ako magsusi. Ang tao yun ang parking na yung mga sakayanan, sir. Base sa oras sa pagsunya din mga more than 3 hours lang yun, sir. Sa maday, ang nag-driver ni sir, miko ni mo, sir, o parente mo. Igsoon. Ako sa Igsoon card. Iksuon? Guard. Kung nagdula ka, makabli ko na ning maong auto kay may kaugalingon kong duplicate o remote nini. Umuha mo, sir? Ganit. Yan ang duplicate guard. Akong ablihan ka ning auto. Ganit. Tanawa. Okay. Pero di na ko kuhaon ka ning auto guard. Pabuton kong, ang ako rang igsoon ang mukuha nini din sa iyang niyang pagbalik. Okay, sir. Naarang duha. Si Brex o Jack. Tinuod ba kang ilang gingon nga milampos na sila sa pagkidnap sa girlfriend ni Henry Martin na nga mao si Fiona. Kumusta, Professor Charles? May kaniya ka na? May umida, Professor. Ay, nang inyong giingon nga girlfriend ni Henry Martin. Ayun siya. Ni-SS baggage din auto, Professor. Unsa? Sukad ka kanina? Wag yun ninyo gipagawa sa baggage sa auto. Buhi pa ka na, Brex. Chuck! Buhi pa ka na siya. Mga buang mga bogo! Wa ba mo magamit sa inyong mga utok? Unsa pa may gamit na nababayana kung patay na ka na siya? Buhi ko na dyan, Professor. Abli ang baggage compartment sa auto, Chuck. Aron makita ni Professor. Sige na, makita ni si Fiona. Okay. Okay, Brex. Ako na ang Professor.
Tanawa, Professor. Mga buwang. Wa na ka na siya maglihok. O murag, wa na siya maginhawa. Patay na ka na siya. Tuwa, bro. Murawan na siya maginawa, bro. No. Tilmay mo, Chuck. Mga buwang. Mga bugo. Mga danghag. Usa, tinuod ba kinang imong gigon, Bro Andre? Bro BJ. Nawa si Fiona sukat pagkaganin ng mga pasado alas 5 sa hapon. Kung anong karoon ka man ang musulti na ko ini, bro. Pinanagod ka oras sa may labay. Sila sinawa, o patag ka oras ka di ba? Nagtuo ko bro nga may gilakaw lang siya o may gihapit sa mall or diin. Apan, diyang wa ko gid siya makontak sud sa 2 ka oras. Nangita ko niya. Namasin sa mga dapit nga posible niyang atuan. Ug karon nga nagkalawom lang kagabion. Ingon sa nawad anak ko sa paglaom. Nablaga ko nga may dautan na gid nga nahitabo ni Fiona. Pastilan, bro. Wala ka siya kinapa. Bro BJ, Diba, usan niya na kagayon, i-attend na siya sa pagkidap. Apal swerte na lang may nakaluwas niya. Nagani, gina sa mga netizen niya sa social media nga superhero. ipalayo lang ta ka ng imong giingon bro. Nga gikidnap si Fiona. Di ko gid mapasaylo nga kung kaugalingon kung mahitabo ka na. Bro Andre, Tungod sa inyong kabugo, Brex. Chuck! Duhaan nga mabuhi si Fiona. Human masuffocate sud sa baggage compartment sa auto. Sud sa pipila na ka oras nga milabay. Basin kung may utong rin na siya, Professor. Ha? Say utong! Bitaw, bro. Pahino mo! Basig may utong ba? Kung mamatay ka ng Fiona, gawas nga nag-usik lang mo sa inyong panahon o kahagos pagkidnap ka na niya. Mamiligro usab mo sa mga tinugyanan sa balaod. Tungod kayo nakasiguro kung nangita na karon sila kaniya. Magkamumhugin mo buhangin mo! Professor. Usa ba naman kayo tuhala pa di nga wa manibunok, ha? Wa siyang ko nakita ng dugo nga aming gawas sa nawas. Nagtimaman ko na nabadi. Wa bang yun may claim, ha? Ang mga katungod na na. Unang naman ka oras kapeng nga na dinisborge, wa mang yung nere. Kinsa ka mo? Bali! Nabuhay ang biyasay! Nabuhay ang biyasay! May bago na biyasay! God. Wala ko masayad ko nung sa'y angin kong buhaton. Wala. Mga ikaw na lang yun ang akong kilauman nga mauli o babalik na ko si Fiona. Dili ka na akong ngaluwas. Usa ka to. Timuan ka to sa usa ka network signal nga may connect sa akong laptop. Ang laptop. Huwag yung kumasayap. May signal. Signal ni Ethan. Ethan, nagkabati ka ba na ako? Nakabati ka ba na ako, Ethan? Andre. Nabati ko ikaw. Oh, God, thank you. Hain ka karon. Unsay ni tabo nimo? Kanong taon-taon ka nga way connection ako. Ngano? Sa ako pag-backtracking, nadasmagan ako ko sa kadako nga sakyanan, Andre. Mao kadto ang katapusan ko na hinumduman. Unsa? O sa akong pagkamatnon, dito na ko mahimutang sa usa ka morgue. Kauban ang mga patayng tao para sa imbalsamasyon. O sa akong pagsabot, naingon ko nito na may crash down ang akong system tungod sa grabing impact na itong dakong truck nga nakadasmag dako. Batanian ako, Andre. Nabalik na sa estado sa akong pagkako. Apa naibaw ka ba? Gawa na ako matris. Wala ko'y tris kang Fiona. Si Fiona? Nawa si Fiona. Ayaw ka bala ka. Ako na ang mangita niya. Magkahimo ko sa pagtrace sa iyang whereabout o location.
Pinaagi sa akong search and tracking system. Ako na'y bahala nga mangita kaniya, Andre. Itugyan kini kanako. Siguro alang yun kang patultulan mo kung hain sa karon, Ethan. Kaya kung mapakyas ka, makonsider ko kini nga pinakadako nga failure sa pagka-inventor sa akong pagkatao. Bro Bricks, murang nanimaho naman ang sunog ang utok ni Professor Charles tungkol sa pagkasuffocate ni Fiona dito sa baggage compartment ba sa auto. Dugay man na ito nakuha. Nabati na ko sa pagsulti ni Professor Charles. O sa doktor nga, magkatiman ng Fiona, Chuck. Nga may indication nga niyotong si Fiona dito sa ilawom. Tungod sa kalisod sa iyang kahimtang. Madili lang kay atong gigapos. Ipaksa na sumanatong panyo ang iyang baba. Tungod sa atong pagpaniguro nga way makabati kaniya dito sa ilawom kung maghimo manggani siya og kasama. Nagkapati sa bitaw ko. Ang ako lang ba? Kaya tingalig ba pildig is Fiona? Usaon kataanin ni Professor Charles? Ha? Masuggest ko. Nga, kuan ba? Kining... Oh, ganong naglingi-lingi ka man, ha? Kuan ba kining manibat ka tabrix? Unsa? Kanggaw kini mo? Ay, bawar ko ito plano niya. Nabuot blackmailo ni Professor Charles si Andre. Aron mahibawaan na mga tuod. Bahin na itong miluwas ni Fiona dito sa katapuntong pagkidnap na ito niya. Nga nasanta niya itong animal. Kung aduna yung kinikoneksyon si Andre, war. Bricks! Oh. Jack! Hain ka mo mga animal! Hain ka mo! Oh, patay. Si Professor Charles Briggs. Itong ipangita. Tingali na pildig yung Fiona. Itong ipahimungtan na ni. Unsa'y may lakon mo? Why, bisan usa ka ninyo Bricks ug Jack? Nga kung tugtan nga mubiya din eh. Babutan ninyo ang daw ka oras nga obserbasyon sa doktor. Sa kahimtang ni Fiona, una pa ka mo makabiya din eh. Oh, Professor Charles. Oh, kadiyotro mo dami, Prof. May gusto lang tayo paliton ba nga masima din eh ba? Samtang napaabot, pagtambal sa doktor kang Fiona. Wala ba ka mo makadungog? Mingon ako nga way, si bisan usa ka ninyo. Nga kung tugutan nga makabiya din eh. Nga pa mahuman ang pag-atiman sa doktor kang Fiona. Pero kung mamugoskin mo, dili ko mupugong ninyo. Epan ayaw lang unya ko ninyo og mahay kung unsay akong buhato ninyo. Oh, Professor. Kaya nga naman Prof. Usaw mo din mo si Briggs. Ha? Usaw mo din mo si Briggs, Prof. Hello, brother. Hello, Bro BJ. Manggumusta unta ko na mo kung unsay update sa akong pagpatabang ni mo sa pagpangitan ni Fiona. Sorry, bro, but until this time, wapo ko na daw at info kaya sa team nga kung gisingunan nining mga kaso. Mo ba, bro? Yes, bro. Pero ay kulang ka, bro. Kay gimanduan ko sila. Nga buhato ng taran. Aron lang yun, babalik kayo mo si Fiona ng imong girlfriend. Siguro sa bitabo. Salamat, bro. Basta anytime, bro. Basta kung may manawat na kung development ng kasuha, tawagan rin ka. Okay. Salamat. Salamat yung kayo. Ahak ng kalakiha, uy. Kita may himo sa lugo ulit eh. Ato pa lang kayo na, magkuwas Fiona. Kung madidbol na siya, ha? Ato kaya po ng bulyaswa eh. Sige lang, Jackie. Tando-tando hunta lang si Professor Charles. Kini aman ta karon sa iyang poder. Magpaupoy-upoy lang muna ta. So, upoy, usabot mo pasabot, ha? Briggs? Nai ang tingog ni mo. Hanggaw, madunggan na. Kaya nga ano man di ay, bro, ha? Sa paminaw ni mo, ingon ana na lang yun ko kahanggaw nga kung madigpol na si Fiona nga giatiman karon niya nang sinaligan niyang doktor. Magpatara ng tag-unsay yung buhato natin. Musik. Sa margo din ng istorya, Chuck.
Kung buot ko ikang patyon, magpatara lang day ka. Di ka lang maninguha nga dili ikaw mamatay. Ha? Nga dili ka lang day mo sukol, bisan unsaon. Di na lang yung ka magpakitag, bisan makapanabla na lang. Oh, bro, Kita mo ihawd sa tagsa-tagsa na to kakawalingon, Chucky baby. Para na ako. Wa ko'y sibisan kinsa nga tugutan nga makapasakit na ako. Mubanghag na ako. Mupatay sab ko. sa? Oh. May tao na bilabang. Oh, God. Usa kalibod suri nga wa sa normal nga pangunaw na day. Katong kalit lang nga milabang. Ug diri ta ko balas magitungod sa akong kaduka. May gani ka na pugot ko. Ug tuwa na. Mura lang ugwa niya itong libod suri nga diri ko sa balas magi. Pero hangag yung kaya nga akong mga mata. Nindot ang kaya ikatawag ka. Pero dili may mo, bahala na. Di may mo nga pasagdan ako nga dili mauli o dili ko makitang luwas si Fiona. Dili may mo. Oh God, tabangi ko. Tabangi ko sa pagpangita ni Fiona. Ayaw taon itukot Ginoo nga may tuutang may tabo kaniya. Ayaw itaon, Diyos ko. Mao di nga naglisod ko sa pag-trace sa location karon ni Fiona. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Bisan yun siya na ko sa pag-search and scan. Kay may diferensya na di ay sa GPS tracker nga na-install sa akong system. Muhang di kini. Nga ang posibleng hinungdan o gatong kusog nga impact diya nga nadasmagan ko nga itong dakong truck. Pero mahimo tingali nga gamiton ko ang personal restoration sa maong hardware. O baka ibutang na ko kini sa safe mode. Suwayan ako. Pahimatik lang ako kausaban. Gibati na ako mahinay-hinay ng mikusog ang akong processor. Matrace o matultulan ko na kung hain karon si Fiona. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre ug si Ethan. O palihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayon salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.